Katong katugon, katugro mo. So, doon ay announcement sa sakyanan na JAT 9152, GAV 5392. Nakabarako no sa basurahan? Sa sakyanan sa para basurahan ha. Yan, palihog ko move sa inyong sakyanan. Alita si Banghilyo karon mga pinangga nga mga igsuon. Tingon dinhi kung ang anak sa tao iisa ninyo, ang tanan nga motuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay unsay kondisyon ni Kristo? Iisa. Ang anak sa kinsay iisa na to? Ang atong Ginoong Hesus Kristo. Atong pakpakan siya. Atong pakpakan siya. Ug mao na itong tuyo karon nga atong iisa si Kristo. Kabigon niya ang tibuok kalibutan kung si Kristo ang atong iisa. Kawas kaya kabigon ng tibuok kalibutan, iyasanggaan kita, makabaton kita, makadawat kita kinabuhi nga way katapusan. Amen? Kining atong kinabuhi may katapusan man. Mga sakit, madugta, mawala. Temporal life. Kining akong kinabuhi ron, kadang atong kinabuhi karon unsay tawag ani? Temporal. Unsa may kaulugag temporal? Temporaryo. Lumalabay rata nining kalibutana. Amen? Dili ta para dinhi niining kalibutana. Nasabtan? Kung ato mga plano, dili para dire. Kung doon naman tayo plano dire, atong i-appeal. Tiniduol na ko. Sa Fader. Kompleto na Fader. Inigkamatay na ko, Fader. Appeal ka mo misa, Fader ha, sa wake mass. Kompleto na, Fader. Nabayaran na akong St. Peter, Fader. Ang sementeryo, Fader, nabayaran na po. Kung sa may tawag, ana, memorial plan. Ako yaw, ano? Nandi kay memorial plan? Sa kuyaw kayo ang St. Peter, Fader. Doon na sila propaganda. Parang natutulog lang. No. So, ang tawag nila, memorial plan. Yan na po'y bagong gikasal. Niduol na ako. Father, wa pa mi anak, Father, pero bisan unsang kursuha ang kwaon sa among umaabot nga anak, wa na'y problema. Sa may tawagan na, educational plan. Kung doon na tayo memorial plan, doon na tayo educational plan, what about our eternal plan? Di kasimba kay busy, di kasimba kay ni overtime, naarata, earthly plan ra. Pero ang ato Ginoo mingon dinhi kun ako inyong iisa, gaan ko kamog eternal life. Amen? Ituo ba mo, ana? Tuo na lang mo, parang madali. Si Kristo namatay. Nakanta na to? Si Kristo namatay. Si Kristo nabanhaw. Ikatulo, mobalik nganhi. Natuman ng duha. Namatay na si Kristo. Amen? Kung dunay mga mahal na tos kinabuhi nga namatay, ay kabalaka. Ano man doon na may duha, kahugna ni Kristo, siya nabuhi pag-usab. Amen? O ang iyang kinabuhi makaigsunan, dili na temporal life, kundi glorified body na, eternal life.
Amen? Yung saon man nato pagkabot sa eternal life, iisa nato si Kristo. Unsay kondisyon? Atong ituboy si Kristo. Amen? Unsay resulta? Makabaton. Nasa Ebanghelyo ron. Makabatuntag kinabuhi nga way katapusan. Kung masakit ang atong temporal life, ibaligya nato ang atong kabasakan. Tinuod dili iprinda nimo apil imong bana. Tinuod dili nganong ipamrinda nimo ang tanang possession nimo, tanang property nimo, ingon ana kabililhon ang atong temporal life. Kung ingon ana ang atong kasibot, ingon ana ang atong kadasig to save our temporal life, how much more our eternal life. Unsay kondisyon na ni Kristo? Iisa ninyo ang anak sa tao. Amen? Andamdama mo, iisa ang anak sa tao. God is good all the time. Naunsang pagiha nga atong maisa si Kristo. Dunay mo duol ako, Fadir, ihiling ko, Fadir, ihiling ko, Fadir. Pamanan ni kong wali ron, Father, di ko maghiling. Muna ra ba travel na may pila ka oras, aron magpahiling minimo niya. Di ka maghiling, nahiubos mo naman, Father. Dili si Father Darwin ang atong iisa, si Kristo. Amen? Maghiling ba ka, Father? Dili! Kaya ang healer na to, di si Father Darwin, kundi ang anak sa tao, nga nanaog gikan sa langit, kawapay nakasaka sa langit, gawas ka nako, nga nanaog gikan sa langit. Si Kristo ang atong iisa. Amen? Basta man ang pagkaisa, Father, na amang ko'y habak. Yung simba niya, daghang kay habak. Ilay minister, charismatic, tinood, dili, di po tanan. Pero naa dyan. Naagani karon, nagpaatubang gani, nagpa-frunset, tinood, dili. Dito migikan sa dipolog. Kibaw mo? Tulo ka sako ang among nakolekta sa mga habak. Ingon-ingon pa mo iisa si Kristo. Yan yung mga punsiras, mga feng shui. Father, lucky charm ba ni Father? Dream catcher. Daghantag mga lana gikan sa mga albularyo ni tuo pata nila. Nga naman, yan ni daghan ni karon. Bisan gani atong kaliwatan, dili makalimod niini nga gikan tag mga albularyo kung di ta maayo sa doktor. Tinuod, dili. Kinahanglan atong iisa si Kristo. Mangutan mo, asa man nato, unsa man pagiha, Father, nga atong giisa si Kristo. Tumuduol mo sa iyang kaparian. Kisay duulo ninyo? Unang si Kristo nag-ayo siya sang lahon, ubingon siya, adto pahiling sa pari. Ang sa pahiling? Kinsa na may known hileron, dili na ang pari, ang albularyo na. Pasensya na mo, nangasuko yun ako mga albularyo, pero sagdi lang. Mga albularyo, mga buutan, ang ilang tuna sila'y abyan. Nahibaw mo, wala. Naa sila'y spirit guide, and that spirit guide are demons. Mumanifest sila as Mama Mary sa mga yawa.
Mopakita pod ilang sundugon ang dagway sa Our Lady of Fatima. Ilang sundugon ang dagway sa Our Lady of Lourdes. Ilang sundugon ang mga anghel. Ilang sundugon nga kami ang Diyos Amahan. Kami ang Diyos Anak. Kami ang Diyos Espiritu Santo. Unang gitawag sila divination. Ano sa tawag nila? Dosga. Divination. Atong paklion ang Catechism of the Catholic Church. 21:16. Balikan ninyo. Catechism of the Catholic Church, 21. Unsay gitudlo sa simbahan about niini? Ningon, ang simbahan, all forms of divination are to be rejected. Balikan ninyo. All forms of divination are to be Unsa to? All forms. Wasi may some forms. Kaya kung may isang some forms, doon na ipipila. Gikan niya. Pero ang gisulti simbahan, all forms man. Oh, ganong divination man san. Unsa may pasabot ining divination? Kay mo appear sila as divine. Nasabtan, maunang mga albularyo, dunay kapilya. Oy, tinuod dili. Doon na po sila'y devotion. Tinuod dili. Kay ang yawa, mga kaigsunan, master of deception. Unsang yawa? Dahil nanong nako dito sa kalbularyo, perting sukuan nila. Yan kunong magwali ko. Yan, nakatabang mampukog mga masakiton. Usa ka katikista. Imagine ka. Yan din ni Siyawa, Pader. Katikista ko. Sige ko simba. Bisag way misa mo, simba gyapon ko. Yan ni Siyawa. Yan, Father. Sige ko grosaryo. Yan ni Siyawa. Ningko ni nanay, nay. Ang imong pagkakatikista, dili iya Siyawa. Ang imong pagsimba, dili iya Siyawa. Ang imong devotion sa Mahal na Birhen, dili iya sayawa. Nay kanus amang kani sugod pagpanambal. Padung mamatay akong lula. Iya kong gipasahan. Mauna ang iya sayawa. Kaysa may nakadawat og pasalo diriron. Pautan ay mo tapad nakadawat kag pasalod, no? Maunay iya siyawa nanay. Suko kay siya sa kuha. Ug mantod pa niya, una pa ko nimo sa duyan. Wa kay katungod, musulti ni ana. Una pa ko nimo, pag-upa kang pare. Kinsa man di ay, ang una nato sa kalibutan, ikaw o ako. Una pa ko nimo sa duyan. Ingon tong tambalan ako. Ningon ko ni nanay, nay, una pa ka nako. Pero mas una pa nato ang simbahan na. Amen? Kinahanglan mamati ta sa simbahan na because the church is the pillar and the foundation of truth. Unsa ang atong simbahan? The pillar and the foundation of truth. Ang simbahan, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ito pakpakad ato simbahan. Dili ang Biblia may pillar and foundation of truth, ha? Hey, paminaw ma? Dili ang Biblia may foundation, pillar and foundation of truth. Ang Biblia, ang simbahan. Dili ang Biblia. Munang mailhan ninyo, abang nga tao nga nagtuon sa kamatuoran, dili mo, sa mabasa sa Biblia, letra por letra. Mingon mo na mga igsuon na tong mga pastor. Tinoo dili. Di mi mo to kay wa sa Biblia. Kita mo sa plaza? Wa sa Biblia, di mi mo to. Kana nga katarungan, hungaw na. Kay ang Biblia dili mo pillar and foundation of truth. Amen. Kinsay pillar and foundation of truth, ang tinuod nga simbahan, way lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Amen.
Ang right question sa mga tao nga nasa kamaturan mo ni, unsay gitudlo sa simbahan, dili unsay mabasa sa Biblia. Kaya kung may unsay mabasa sa Biblia, pwede man ta mo interpret sa Biblia, private interpretation. Amen? Wala ang pinakanindot na pangutana, unsay panudlo sa simbahan. Ana, yan naman, the church is the pillar and the foundation of truth. Amen? Asa mabasa, 1 Timoteo 3:15 ngadtos 16. Unang pinaka-importante na to, kung doon ay mga tuo-tuo na to, pangutan-an yung lula, gitudlo na simbanwa, ana, sa bilin-bilin, wak mo wak mo tuo ta, ano? Ato mga tuo-tuo, tinoo, dili. Kitang tanan, atong i-critic ang atong mga katigulangan. Lo, ay kasuko lo. Kaya tinuod na pa ka namo, gitudlo ba na sa simbahan? Amen? Kung wa gitudlo sa simbahan, atong hunungon lo, ang atong itudlo, ang atong iisa, way lain ang pagtulunan ni Kristo. Unsa may gisulti ni Kristo? Mateo 15:9, kawang ang inyong pagsimba kanako, kawang ang inyong pagsunod kanako, kay inyo pang gitudlo ang pagtulunan nga gikabilin-bilin sa inyong katigulangan. Sa to? Balik ko na to, inayo na to ha. Kawang ang inyong pagsimba kanako, kay inyong gitudlo ang pagtulunan nga gikabilin-bilin o tradisyon, human tradition, sa inyong lolo o lola. So may example ini, ning adtog minteryo, no, magdaob didto. Kanya maglukso-lukso dayon. Oops. Tin nga tawa rin nagaigo ay. Ada awing mo kung tuo ta. Useless daay ang atong pagsimba. Ya gusto na mo useless inyong pagsimba. Gusto na mo nga maway kahulugan ang atong pagsimba. Nanuman, gitudlo ninyo ang gikabilin-bilin sa inyong atong katigulangan. Tinoo dili. Kung umaabot New Year, sos, daghan kay lingin. Ang mga sanina, puro lingin. Lingin, hasang t-shirt, lingin. Niabot kong lingin dire. Ni Malin Paspikas. Nga naman, daghan tag tuo. Tinoo dili. Mao ba na ang pag-isa ni Kristo? Ug mo nay hinungdan na contaminata. Mingon ratang may mawa Father kung motuo ta. Unsa pa malaing tuo ninyo? Kung doon ay mamatay, bugtuon ang rosaryohan. Aron kuno di mo katay-katay ang pagpatay. Mga matay. Nya ang the best jud yung mag-ampo sa mga patay no? Kita yung pamilya. Ano bang nubinas patay? Luoy tong kay ng mga manabtas minatay oy. Mo na bitong paspas kaya sila magimay ka man santa man yang magimay ka man santa man. Amen. Ganong paspas na. Kay 5 ko ilang pangadjian, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, sila mahuman. Munang pinaspa, magdumay ka siya, Santa Maria, Amen. Amen. Tinoo dili. Mas meaningful kita'y mag-ampo. Kay imo gunang bana namatay, imo ng asawa namatay. Amen? Mga tapulan lagi. Tinoo dili. Kita'y mangluhod, tibok pamilya dali. Atong tabangan, namatay ang atong family members na may nubin. Ang mga
Manamtanay ra daay ka basaan ng nobinas mga patay. Nya kita di ka basa, tapulan ra jud. Hoy. Dawat limpyo. Tinuod dili. Sugod karon. Magampo ta kinsay unang mamatay. Excited na mo gamit sa ikago all father. Kami na jud mo ampo. O na mag-ampo ko karon father kinsay mamatay na mo ron. Kay excited na ko mag-ampo sa yakitan tanan mga matay. Amen. Pero ayaw mo kahadlok sa kamatayon. Gigamit ni Kristo ang la sa kamatayon aron mabuntog ang kala niini. Unsa to? Gigamit ni Kristo ang la sa kamatayon aron mabuntog ang iyang kala niini. Nasabot mo? Pitok-pitok mo na inyo. Saan ang laoy na. Ganta mo ganaluya akong uncle, gipaak og king cobra. Mga 3 years ago, gipaak ang akong uncle og king cobra. Nawad-an siya kusog, nawad-an siya consciousness. O niya gidal sa hospital, kinjikan siya 26 ka anti-venom. Ningon ang doktor, kung wa lang ni makaabot, nga late lang ni pila ka minuto, patay na ni. Naluwas siya sa anti-venom. Og nabalik, buhi pa akong uncle ron. Buhi pa akong uncle hangtod karon. Unsay tambal? Anti-venom. Diin gikang anti-venom, gikan rapod sa la sa cobra. Ang la rapod sa cobra mo gigamit pagtambal batok sa iyang kala. Amen? Manambalik tag gigamit ni Kristo ang la sa kamatayon. Aron mabuntog na ang kala niini. Kay human sa tulo ka adlaw, ako ang pagkabanhaw. Amen? Dili na la ang kamatayon. Amen? Mo na mga apostoles, patya ko ninyo. Patya mi ninyo. O na mahadlok ang mga apostoles, martyr ang mga apostoles gawas ni Saint John. Yan naman, inyo ming patyon, doon namin kinabuhi. Luyo ni ining kinabuhiya. Amen? O na nga, taraway mong tapad, no? Basin katapusan na natong tampan, no? Sister, mamatay ka, no? Hasta nang nagwali, mamatay po na. Magdungan tang tanan, parang aligre. Ayaw, di na taangay mahadlok sa kamatayon. Nga naman, dili nala ang kamatayon. Dunay pagkabanhaw. Atong miaging mga tuig ang akong kuko, nalugpitan sa pultahan sa sakyanan. Kinasakitan. Nakasuway na ba mo? Na naglugpitan inyong kuko sa pultahan? Nakasuway na mo? Sakit kayo, no? Kinsa may wakasuway. Inig-uli ninyo, suwaye. The following day, ang akong kuko, naitom, nalagom. Mananiadto ko sa doktor. Pag-adto na ko sa doktor, Dok, naunsa man akong kuko, Dok? Itanaw ang doktor, guul kayong dagway sa doktor. Umingon ng doktor, Father, pinaot ko, Father, nga dili ka makalitan. Siya, Dok, tug-ani ko, Dok. Naunsa ang akong kuko. Ningon ng doktor, Father, pinaot ko, Father, nga makadawat ka sa kamatuoran. Sa Dok, ayaw pagbinuang, Dok. Naunsa ang akong kuko. Father, wala na tayo mahimo, Father. Patay na ang imong kuko. Mao ba, Dok? Patay na ang akong kuko. Yung saon man to ni Dok. Napatay naman ang akong kuko. Nikuha bitaw ng doktor og kumpit. Gikumpitan niya ang akong kuko. Why anesthesia? Gikalitag ibot sa doktor. Kuwa kay buot, Dok. Patay naman ka ng akong kuko. Nya imo pang gibot. Wa na ko'y kuko. Ni-smile ang doktor. Siya, Father, tinuod namatay ang imong kuko.
Pero pipila ka adlaw karon aduna na kay bag-ong kuko. Tan-awa nga akong kuko, namatay na ni apan karon na banhaw. Amen. Kung ang akong kuko namatay, og nga banhaw, ayaw mo kagool. Ang atong mga tatay nga niuna ka nato, ang atong mga nanay nga niuna ka nato, atong mga lula nga niuna ka nato, ayaw mo palabig ka balaka. Lingon si Kristo, ako ang pagka-banhaw. Amen? Hasta tang niya din ni karon, mga matay na. Ready na mo? Ako ba, simbako ka pariaka, simbako ka pariaka. Ikaw untay maunang pariaka. Tinoon, dili. O na nga, ang atong paglaom mga kaigsunan, kadaghan karon na oppress tungod sa kamatayon, di sila kadawat sa ilang pana nga namatay og kalit, sa ilang asawa nga namatay og kalit. O ang kamatuuran nga si Kristo na banhaw, maoy naghatag og paglaom natong tanan. Amen? Di siya pareha ni Muhammad nga namatay. Hangtod karon wa pa joy Muhammad na banhaw. O nang pagkanindot sa atong pagtuo. Amen? Pakpakan na to si Kristo ang magtutukod sa simbahang Katoliko. Si Felix Manalo. Narabas unahan, no? Ato'y nayon. Namatay! Nabanhaw ba? Wa, luoy kaayo. Ang follower ni Felix Manalo. Amen? Ang follower ni Eliseo Soriano, bago lang namatay. Nabanhaw ba? Pagkaswerte natong mga Katoliko, ang atong magtutukod, namatay! Apan nabanhaw, ayaw na mo pagpiya sa simbahang Katoliko. Amen? Mopalit mo og sanina, original. Mopalit mo sunglass, original. Mopalit mo short, original. Tinood. Pero okay, Father. Pero original, no? Ya, kung sanina, palito ni mo original. Ya, mamili nung kagsimban, piki. Uy. Piki ang simbahan niya gitukod og tao. I-search, i-google na ninyo, who founded my church? Mulabas na dito. Munang ayaw na mo pailad sa mini nga propeta sa atong panahon karon. Mini nga Kristo sa atong panahon karon. Kinsa ning mini nga Kristo? Katong tao nga nagtukod og simbahan. Nga wa sila katungod magtukod kay si Kristo ra ang adunay katungod. Amen? Wata mga nisulti ta sa kamatuoran. Og tungod ni ana nagpanon karon ang nanglayat balik sa simbahang Katoliko. Amen? Karong January, karong April, kuan, sarong adlaw? Kalimot mong ko 9. April 15, doon ako'y ka-dialogue. Nga usa ka pastor niya, founder pod sa iyang simbahan, no? Grabe, no? Kagarbuso sa tao. Ano magtukod pa man siya nga nagtukod namang Ginoo. Sobra agsalig sa iyang kagalingon. Nga naa na may manluluwas na to. O nang kining mga simbahan nga tinukod og tao, nakikupitensya ni sa Ginoo. Katong ilang founder, maluoy kos mga inosente nga member. Amen? Katong mga founder mo to'y manubag sa Ginoo. Kini mga inosente nga gikan pos Katoliko, pitok-pitok rang mata. No? Ano mo muna na mga santos. Kasi tawag-tawag mong Mary nga, Mama Mary, wala mo na kailan ninyo. Yama, ramo sige, Mama Mary. Wala ka na kailan ninyo. Di ba? Ingon sila. Yung Katoliko, pitok-pitok rang mata. No? Sa may tubag sa Katoliko, bitaw no? Unya, abogado, maestra, principal. O sa tubag, bitaw no? Naas Biblia. Di ta maghimog larawan. Nya kinulit. Kaya enjoy sa bubuan.
Exodo Kapitulo 20, versikulo 1 nga 5. Malipat man ka na, kay maayo kay sila mo paklig Biblia. Yung Katoliko, wala jud. Pitok-pitok sa pong mata. No. Sa tubag sa bitaw no? Pagsunod adlaw ni bitaw jud sa Katoliko. Kaya ang tubag, bitaw no raman. Tinoo dili. Wanang kita karon kay sige naman tag market preaching sa merkado, ang atong mga Catholic faith defenders, mga market evangelizers, atong igaag mga trumpa, libot sa syudad, daghan kay natinawan. Ang mga driver sa sikol na minaw na, ang mga driver sa habal-habal nakakato na, no? Kung doon pastor magwali dito, mutubag na, mangutana na. So mga pastor dito magwali, di na ta magwali din kay mangutana hastang drive tindiras tempura. Hastang manghihilot nga buta diri sa kilid sa plaza. Pangutan-on na ta. Kaya mga dili Katoliko hadlok pangutan-on. Unang ang simba kita mag-market preaching ta open forum. Sila why open forum? Closed forum. Amen? April 15, ato na i-live. Doon ako'y dialogue sa mga igsuon na tong dili Katoliko. Pamatud-an ako nga si San Pedro ang una natong Santo Papa. Amen? Dili aron mo daog sa debate, aron makakaton kita sa simbahan. Kaya diha nawa patamataw. Amen? Unang atong i-promote ang kamatuoran, atong ipahayag ang kamatuoran with a humble heart. Amen? God is good all the time. Atong pakpakan ang Ginoo. So muna, magsugod ako. Magsugod na ta. Introduction pa man to. No. So karon sa unsang paagiha nga atong iisa si Kristo. Challenge ako ninyo karon atong i-renounce ang atong mga tuo-tuo. Karon before ko after sa blessing, atong i-renounce tanan. Tanan nga dili gikan sa simbahan, nga dunay tuo-tuo, orasyon, yam-yam, yama-yama. Anong yama-yama? Sa may interpretation nimo ng occult prayer nimo, di natin manipirwa mi kasabot. Basta powerful ni siya pader. Iba mo itong katekista nga diduol nako nga albularyo, gipainom, akong gigna nagpa-bless man siya olive oil, kinahanglan olive oil, kay mo na sa ritual sa simbahan. Anong olive oil siya? Tungod kay mo ritual nasa ritual sa simbahan, the juice of olives. Wala nga, akong inan si nanay, itong albularyo, nanay, imna ang holy, nag-bless naman na nato nay, after sa blessing, holy and eggs. Ingon ana, mga igsoon, kanang oil kay inyong gida, ordinaryo ra na. Kanang tubig kay inyong gida, ordinary water ra na. Ang inyong salt nga gida, ordinary salt ra na. Pero ma-amaze mo, inig-bless sa pari, using the ritual of the church. Matorture na ang mga yawa. Ug maulian ang mga sakit nga gitawag demonic oppression. Ang demonic oppression mo nay barang, kulam, curse, di na maayo sa doktor kay dili na siya natural illness. Malikon ako ha? Kanang demonic oppression, dili na maayog doktor kay wala na diagnosis, wala na finding sa doktor. Doon na duha ka klase ang sakit, natural o preternatural. Salamat po. Unsa to'y una? Natural illness. Kung natural imong sakit, unsay atong buhaton? Consult your doctor. Listen to them. Di ta mga fanatiko. Amen? Doon na tayo physical dimension, need ta og physician. Manang physician, physical.
muayo sa tong physical dimension. Pero dunay sakit nga di maayo nila bisan pagdoktor sa Amerika. Yari din na mo. Tabangan ako ninyo. Ready na mo. Kamong tanan nga niya din ni karon. Nakoy isulti ninyo. Ako lang hinayon na. Ato. Makaayo mo. You have power because you are baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen? Nalipay mo wa? Use your power. Nang saon man ni Father? Munang nga atong gamiton ang prayer sa simbahan, manang sacramentals. Sacramentals are instituted by the church. Ano sa ang sacramentals? Instituted by the church. Ni taga Sultan Kudarat. Niadto sa kuha si Ate Bernadette Gabi. Bago lang ni. Niyaging simana pa. So Father, thank you kay imong gi-bless ang akong oil, water, and salt. Pag uli na ko sa mua, Takurong ba na? Takurong City? Taga dito siya. Takurong? Takurong, no? City. Salt. Imagine ka, layo ka town. Ni travel siya from Mindanao to Bujol. No, the land of chocolate hills. No. Ya doon na namin swimming pool dito. No? Mga ligo mo ta dito. No? So nitabo mga igsuon mo ni. Pag-uli niya sa ilaha, ipakita ko niya sa picture before niya gi-share ang sacramentals, ang holy and exercise oil. Dito na siya, doktor, balik-balik, dili gahapon ma-describe ang iyang katol. Iyang kamot, skin disease. Ang iyang tiil, kinakatulan. The Father, human gipaambit nako ang holy and exercise. Karang ron, ordinary oil pa na. Human sa pag-bless sa pari. Tanang pari, ha? Uy, paminaw mo. Archer may Father Darwin, Archer. Tanang pari. Amen? Basta gamiton sa pari ang ritual, it is the intention of the church may ma-prevail, dili ang akong personal na intention. Grabe kayong intention sa universal. Ha? The universal power of the church nga naa sa kamot sa kaparian. Gi-bless na to, iyang gi-share, kanus ani ni gi-share, ato pang Sabado. Sarong adlaw, Martes. Martes ba ron? Martes, no? Ato pang Sabado ni nag-share na ako. Personal siya nag-share sa ako. Father, thank you so much sa sacramentals of the church nga imong gi-bless. Father, tanawa ang akong igsuon. Before nya after, pertinang limpyuha ang iyang panin. Because of the holy and exercise oil. Nalipay ba mo rong adlaw? Gabi una. No? Og, naaba na sa Biblia. Basig imo ra na Father Darwin. Ni anak sa ritual sa simbahan. Ako lang kuan ang ritual sa simbahan ha. Kay na may uban nga wa kay baw ini. Makasabot ra sad ko nga negative ang ilang isulti. Pero kung mahibaw na sila ni ini, ma-amaze sila. Apil ang atong kaparian. Ningon din sa ritual sa simbahan, be dispelled and driven afar from this creature oil. I-exercise pa natong oil karon. No? Let it bring health in body and mind. Grabe na? Magdala kini og kaayuhan sa lawas ug sa atong hunahuna. Grabe no? Nalipay mo Naa ba na sa Biblia? Naa. Marcos 6:13. Sa to? Ningon ang balaang kasulatan,
daghan ang nayawaan, daghan ang nasakit, ilang gihaplasan. Imagine ka, nagaplas naglana, o daghan ang nangaayo. Amen. Wala nga, dunay tulog kapaagi sa ang response sa Ginoo sa atong pangayo. Una, instant healing. Instant healing. Pwede ka niya gaan sa instant healing. Kung imong i-pray ang prayer sa simbahan. Katong deliverance handbook, pwede ito nyo gamitan. Yan sa mga why handbook, ay mo kagoon. Ako ito nang i-post sa punto per punto staff. Unsa nga page? Ito ipinako ang order sa prayer of the church. Parang way rason nga dili ta kagamit. Amen? Ang i-deliverance nato, dili lang ang nayawaan. Pwede nato i-deliverance ang inyong mga anak. Pwede ninyo i-deliverance ang inyong sitwasyon nga gubot kaayo. Pwede ninyo i-deliverance ang sakit sa inyong apo, ang sakit sa inyong anak. Daghan ang maayo. Pero di tanan. Uy, kay doon na may natural illness. Kung instant healing ang mahitabo, mga kaigsunan, unsay gipalig-on nga virtue nato, ato faith. Kilig-on niya ang atong pagtuo aron mo biya ta sa atong tuo. Mauna ni pag-isa ni Kristo o kapigon ko ang tanan. Amen? Ikaduha, doon na po gitawag gradual healing. Ato miyaging simana na ay neto sa office, luoy kay siya sisag hilak, 21 years old. Taga humay-humay, ubay, Bohol. Nag-video siya, Father Darwin, maluoy ka, ari akos bay, di man kumanto, go to your priest. Grabe siya faith. Nisakay sila ambulansya, naghigda siya, kay buto ug balat na siya. Bukog ug, sa nga na, panit. Bukog ug panit na lang siya. Di na maisa iyang kamot. Ang iyang tiil, sus, perte na iyang paa mura nagkamot na to. Yang paa, luuya kay. Di nagani mamove ang yang tiil karon. At before ni adto, ang inan nga dahi kumpisal, pahilog ka, nga, receive the Eucharist, the source of healing. Sa mga dunay grabe nga sakit karon, akong advice niyo, simba kada adlaw. Kung wa pa mo'y kasal, pakasal mo. Amen? Sacraments are instituted by Christ. Di na basta-basta ng sacrament. Ang sacramentals, instituted by the church. Ang sacraments, instituted by Christ. Si Kristo. Every time mangumpisal ka, every time magpahilog ka, every time makalawat ka, you receive Jesus more than Father Darwin, more than Saint John the Baptist, the King of Kings, the Lord of Lords, the God of Gods. Amen? Okay ba mo? Daghan kay nangaayo. Kung naayo gani mo sa habak, tuto. White toothbrush, holy water, sagulan pag ukaw. Ayaw kaligo og tulo ka adlaw. Maligo. Samuta ka sakit, ane. Saan naman yung hukaw ni mo? Agwanta, ha? Kung naayo gani ka sa occult power, how much more? Ang naa sa mga albularyo nga mo ni, 3 kinds of world nga nag-exist. 3 kinds of world na nga nag-exist. Una, the preternatural, the natural world. Ang natural world kita. Natural human being. Natural world. Ikaduha, the preternatural world. The preternatural human, the preternatural beings. Kinsa man sila? Mga agta,
mga diwindi, mga white lady. Nakita na ba mo white lady nga ito? Ano pa? White lady, mga kalag nga nasaag, they are demons. Why kalag nga naglakaw-lakaw ron? Wala. Pero ilang iawat ang mga dagway sa atong mga nangamatay. Doppelganger. Una, preternatural beings. They are fallen angels. Mga anghel nga nahugikan sa... Kung sa to na mga fallen angels, nahugikan sa... Unang ay kalipay, naimingon ni mo, sister, hulog ka sa langit. Ayaw kalipay, kay yawa ka. Uspa, unsa ko? Hulog sa langit. Wala lang nahugi ka sa langit. Nga demonyo ra. Fallen angels. Unay gitawag preternatural beings. They have also preternatural power. They can create preternatural miracles to deceive. Not to save us, but to deceive us. Amen? Ang ikatulong nga kalibutan is the supernatural power, supernatural beings who is God, the angels and the saints. Supernatural world. Ang Ginoo, mga anghel, mga santos. Pila ka kalibutan? Natural world, preternatural world, o supernatural world. Kining mga albularyo, gikan ang ilang gahom sa preternatural power. Oy. Ada, may mga kumputo kapter. Nung dito na pa gikan pa naman po sila devotion. Ingna sila, pasurindira sila, atong iisa si Kristo sa iyang sakramento. Paduulo nato sila sa pari. Santiago 5:14, kung doon ay masakiton kaninyo, tawga ang pari. Kami siya tawga ang albularyo. Wala. Ako, prangkal lang ko ha. Kung doon ay albularyo karon, muluhod ko si mong atugangan, isurrender ang imong gahom. It is from preternatural power. Iba mo asa dapit, asa na to makuha ang supernatural power? Ready na mo? Naa sa kamot sa tanang kaparian. Atong pakpakan ng atong kaparian. Pasalamat na ko sa atong team ministry, si Father Aloysos Alohipan, Father Eli Sueco, Father William Ibanez, Father June Palacio, Father Boy Munroet. Atong gaan sa masipang pakpak ang atong mga kaparian. Tanang kaparian in persona Christe. Kung sa mga pare, ang gahom sa pare, supernatural power because of the sacraments. Wala ni mo doon ako karon, Father, ihiling ko ang akong tubag, go to the sacrament. Because we need nga iisa nato si Kristo. Dili ninyo iisa si Father Darwin. Wa mingon diri sa Biblia, iisa ninyo si Darwin ug makabaton kamo kinabuhi nga waay katapusan. Namura na. Mahimo masudlag bakukang ang utok ni Father Darwin. Sunod adlaw magpaila-ila na siya. I am the appointed son of God. Sunod adlaw ako si Senior Aguila. Magpa-unique ta kay doon na may Senior Aguila. Senior Uwak. Dili na. Wa na tay laing iisa. Si Kristo na. Diha sa iyang mga sakramento. Amen? Tanang mga masakiton nini, go to the sacrament. And then use the sacramentals of the church. Si deliverance ninyo inyong balay. Kinsay mag-deliverance kamo.
Asa mabasa sa libro ni Father Sikia sa Deliverance Handbook itong itom nga nahurot na karon. Og nag-revise si Father Sikia sunod tuig na siguro na nanay blue ka Father Referger Deliverance for Laity mo na itong gigamit ron. Sa page 22, kinsay maka-deliverance, dili lang ang exorcist. Tulo ang maka-deliverance. Ready na mo? Una, na maka-deliverance, all priests and religious who have souls under their care. Di nanawag na ko, karon ikaghag na, Father, na inapusis diri, Father. Na nag-meeting me. Father, na inapusis diri, Father. Dad, doon, asa magaron, Father? Na ako seminaryo ron. Father, mo na me. Kaya mong ipa-deliverance, Father. Relax ra. Relax ra. Why emergency niya na? Relax. Ako giingnan ng pare nga nag-contact na ko, Father, pag-bless og tubig. Use the ritual of the church. Father, dili ni magic, Father. Dili ta mga magician diri. Nganong giyawaan ang bata tungod nas pamilya. Kinahanglan ng tatay mo simba na. Kinahanglan ng tatay magrosaryo na. Mga tatay? Hoy, mga tatay. Magrosaryo na jud. Ibaw mo, during exorcism, mo hangyo ang yawa nako, magpakiluoy. Ingon ang yawa nako, Darwin, hunong na mo grosaryo. Maluoy ka na mo, Darwin. Sakit! Ayo, Darwin. Kinasakitan, Darwin. Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Iba mo, sa Ministries of Exorcism, dinhira ko na igugma sa rosaryo. Sawa pa ko ma-exorcise, asa ko mag-rosaryo. Bisag pari na. Ang kapoy misa na bitaw ko. Aghan bitaw ko misa. Yang misa bitaw, the highest form of worship. No? O nang di na ko mag-rosaryo. Pero karon na-exorcise ko, ganahan na si Hail Mary. Kaning yawaan ni Hail Mary. Pray. Mga kabatanunan niya din ni karon. Pray the Holy Rosary every day. Our Lady of Guadalupe. Kung wa mo taas kita anang duwa sa kuan Mobile Legends, sa na mga games ninyo nga ikabuangan sa cellphone, pila ka oras, no? ML, Dota. Rosaryo jud. Kining bayhana mo nang gitawag siya Guadalupe. Kaya ba mo nga nung gitawag sa Guadalupe, makunik na Genesis 3:15. Ang kaliwat sa bitin, mupaak sa tikod sa babae. Unsa to? Ang kaliwat sa bitin, mupaak sa tikod sa babae. O ang kaliwat sa babae, mutunob sa ulo sa bitin. Unsa means Guadalupe? Crossing the head of the serpent. Mo na'y meaning sa Guadalupe. Atong papakan si Mama Mary. Siya ang babay. Maingon nga napukan kita, pinaagi sa babay. Iya usab kitang giluwas, pinaagi sa babay. O nang dito sa tilan sa krus, mingon ang kaliwat sa babay. Yan to ni Juan, anak, ania ang imong inahan. O mingon sa siyang inahan, babay. Natuma na. Crossing the head of the serpent, ania ang imong anak. Representing John, kita man ang tinubos ni Kristo, mingon si Kristo na to, mga anak, ania ang inyong inahan. Babay, ania ang imong mga anak. Kinsa ramang tinuhuan na karon mingon niya, Mama Mary. Kinsa ra? O nang kung ang inyong simbahan wa na magmama ni Mary, luoy inyong simbahan. The church is orphan without Mama Mary. Amen? Luoy inyong simbahan, orphan. Pero ang simbang Katoliko, dili orphan.
Because we have Mother, the Mother of God. Amen? Kinsa may makadeliverance? The priests and the religious who have souls under their care. Ikaduha, pamingon siya, deliverance is exclusive only for exorcists. Ikaduha, for all the priests. Ikaduha, for lay communities. Pwede day lay. Kami, Father, kaya di man ni pare, di po may madre. Pwede ba may? Ikaduha, for lay communities. Pwede lay communities. Under the guidance of a priest, with the permission of the diocesan bishop. Ano sa to? Under the guidance of na may uban nga organization nga under na ang pare. Namura na. Ang condition ha, obedience. Kami na nagbuot, Father, kay ang vision ako, Father, mo ni Father, napadamgo na ko si Mama Mary, nagsakay mig tricycle kaganina, nagstorya mig duha ka oras. Kuyawa po nas Mama Mary, no? Marites naman. Ang liston. Naman. So, Mama Mary, kinamaritis na. Kung doon na day mo gawas ng sakyanan, YGY 583. Nakababag ni bro? Nakababag? Nakababag? Nakababag. Palihog ko. So, muna, lay communities under. Anong under siya? With the guidance of the priest, kay gidevelop sa maong religious o lay communities ang obedience. Kung saan gidevelop nga virtue, obedience. Kinahanglan mga asawa, obedience mo sa inyong bana. Kay dunay curse sa yawa sa mga asawa. Ready mo, mga asawa? Ang curse sa mga asawa mo dominate sa ilang bana. Kinahanglan ng mga asawa, obedient. Lahin naman magtinanawan ako. No? Mga bana, inig-uli ninyo, pakanan ni sila og OB para masamot ka obedience. Obedient. Napoy curse ang bana. Okay. Ang curse sa bana, irresponsable. Nga pagkatatay, irresponsableng pagkabana, irresponsableng pagkaamahan. Na unsa may i-develop sa bana aron ma-break ang curse, love. Love. Paghigugma. Nakaron, unsaon man pag-break sa curse sa asawa nga disobedient, mo dominate obedience. No? Kay obedient naman inyong mga bana, obedient naman inyong asawa, sugod karon under na pud mo. Mga bana, sugod karon under na mo. So karon is Father Darwin niya mo dominate pa niya. Nga under na pud meron, no? Understanding, no? Okay, mahuman, no? Mga bana, sugod karon under na mo ha? Sa inyong asawa. Understanding. Amen? Muna ikaduha, kinsay makadeliverance? Lay communities under the guidance of a priest with the permission of the diocesan bishop. Pamingon dito, under the guidance of an exorcist. Ang requirement lang, under the guidance of a priest. Page 22 na siya sa Deliverance Handbook. Ikatulog katapusan. Father, wa man may sakop nga lay community. Nga saan man nina mo? Ang ikatulo nito bag-ana. Deliverance prayer
can be used for individual lay Catholic. Ano to? Ang deliverance prayer can be used for individual lay Catholic. Kinsa man ning individual lay Catholic? Practicing Catholic. Unsa to? Practicing Catholic. Unsa may sign nga practicing Catholic ka? You practice cares. Unsang cares? Confession, adoration, rosary, Eucharist, sigsimba, sacramentals or sacraments, and sacraments. Kung inyo ng buhaton, iba mo, daghang maayo. Nalipay ba mo ron? No? So, mo naman kaiksudan niya niya din ni karon, I hope inyong gamiton. Yan din ako madiscuss ang tanan, limited ato panahon. Ay, niduol na ko, niyon siya nako, Father. O saka, nanawag pa una siya nako, batanon, gibarang ang iyang nanay. Gibarang. Tinuod niya dunay barang. Tinuod niya dunay kulam. Karon lang si manahan ay tagatagig. Babay. Ibaw mo, di ma-explain. Ang iyang ulo puno sa mga ulod. Ang iyang kinataw, daghan pog ulod. No? O mga klase-klaseng insekto manggawas sa iyang lawas. Imagine ka from Taguig, natug Bohol, luoy kayo. Ako sa gignan nga, nag-react man siya. Pero tinang react sa karang prayer of deliverance. Sana akong i-post sa punto per punto stuff. I-deliverance sa inyong mga anak. Kasuway mo. Kalit lang nag-react. Basig ka mo puimudagan. Pag deliverance na ako, basta mo react ka na, relax ra. As long as you practice cares. Tabangan ko ninyo. Kung inyo nang buha. Ang uban good kay hadlok man mi Father, mugunit lang mi sa prayer of deliverance, mahadlok na mi Father. Kung magpuyo mo sa kahadlok, wa tay matabangan. Unsa gisultis Ginoo nato? Do not be afraid. Unsa gisultis Ginoo nato? Kusga. Yan ready na mo. Hoy. Ang maong batanon nanawag nako, Father, balibaran na sa doktor. Sige na sa higda, sud sa usa ka buwan. Unya, anay nanuroy na mga ministers, sa mga habak ninyo, isurrender ninyo, useless ang atong talk karon kung doon na pa mo'y habak. Ang habak ID sa demonyo. Kaya si Lucifer, stricto kaayo. Dito sa impyerno, stricto kay siya. No ID, no entry. Preternatural power na ha? Ang healing anak, gikan sa preternatural power. Kung na-amaze mo sa preternatural power, i-amaze mo sa Ginoo karon sa iyang supernatural grace, supernatural power, supernatural protection nga naa sa kamot sa tanang kaparian dinhi sa Archdiocese sa Cebu. Amen? Nalipay mo. Duol mo. Ang sekreto na to karon, panggaan ninyo tanang pare. Sugod karong gabi una. Amen? Ayaw ninyo libaka, paluoy mo. Sugod karon, panggaan ninyo ang inyong mga pare sa inyong parokya. Dubliha inyong pag-atiman, dubliha inyong paghigugma kanila. Amen? Ayaw libaka. Ato-ato rin. Ayaw daota. Mga kolektora. Unsay mo ato na to karon? Kung dubli inyong pagmahal sa kaparian, dubli sad ang ilang pagmahal nganha kaninyo. Daghan kay mo. Kung daghan kay mo, matakdan mininyo. Amen? Atong pakpakan ang tanan nga ni adinhi karon.
Inig uli ninyo sa inyo ha. Hunaan ninyo mga pari. Usa kay ganahan ni Father, no? Kamong tanan naghatod. Yawa doon niya. Nya ganahan na siya. Nga naman ang lugar, puno sa pagmahal, puno sa pagsabot, puno sa pagpangalagad. Amen? Tanawa inyong pari nga tapulan. Ganahan na. Ganahan dyan ko. Di ba? No? Nya, Father, luya man imong kwarto. Amo panindutan imong kwarto, Father. Kami ray bahala, Father. Sos, di nakalimot ninyong pari. Amen? Una nga mga pari nga sa puton, kiispira na. Kuwang sa pakog. Kuwang sa pansin. Dublihan yung pagpangga sa tong kaparian. Kamutanan magpangga. No? Sa buto ninyo mga parokyano, di na ganahan mo biya sa inyong parokya. Ano na lang ko bisyo. Talagsaon ang ilang pagmahal sa ako. No? Maghilak ang pari o dili mo kalimtan sa pari hangtod sa iyang kamatayon. Nya ang pari sad ma-inspire tungod sa inyong pagmahal. Amen? Tabangi mi ninyong mga pari. Amen? Ready na mo? Ayaw mo pang libaga. Ayaw siya. Yan mo siya. Kaya po, ang ato, dubli sa pag-ampo sa atong kaparian. Amen! God is good! God is good! Nakalimot naman mo eh. Grabe! God is good! All the time! Atong pakpakan ng Diyos. Kung muduol mo sa pari, kung muduol mo sa sakramento, pinaagi sa itong kaparian, inyo nang giisa si Kristo. Og daghan kaayo ang iyang pag-aayuhon. Dili po tanan. Kung di kaayuhon niya, ayaw kaguol. Ayaw kabalaka. Dawata ang imong balatian. Mauna ang imong cross. Mauna ang pinakataas nga ministry nga dili matupngan. Kuno na kay sakit karon nga waayuha, Lord, andam kumupas-an niini hangtod sa kalbaryo sa akong kasakitan. O na gitawag ministry of suffering. Lord, willing ko mudawat nini akong sakit alang sa kaluwasan sa akong pamilya, alang sa kaluwasan sa akong anak, alang sa kaluwasan sa akong member sa cluster. Lord, salamat sa akong sakit. Amen? Ministry of suffering. Dili tanan iyang ayuhon. Yadawata ang atong mga balatian ug maunay makaluwas nato. Ministry of suffering. Kung ay mong tuhod, girayuma, Lord. Napay usa, Lord. Andam pa kumuantos, Lord. Si Saint John of the Cross, mingon siya, na Lord, ayaw pasaw pa ang adlaw nga di ko mag-antos. Grabe, no? Nakita mo na muna na ta. Lord, kano sa man ni ma-impress kung pangautang, Lord. Lord, kano sa man, mausab akong bana, Lord. Lord, kano sa papanusab akong anak, Lord. Lord. Lahi ang pag-ampo sa mga santos. Grateful sila. Lord, salamat sa akong trials karon. Lord, salamat sa akong problema karon. Ya karon, ha? Muna na itong pag-ampo. Lord, kaya ano man, ministry of suffering. Ang pag-antos may makaligpo nato. Ang mga problema mo'y makapa-dasig nato. Pagpadayon, pagtugyan ni ini ngadto sa Ginoo. Amen? Your will be done, not my will. Dinhi ko sa Cebu, sa Lipata, interview ni Father Samuel Lanilla Lipata, ni Father Rudyard. Nag-interview niya, usa ka stage 4 liver cancer. Wa siya kaduol sa kuha. Tungod sa kadaghan, sama ni una kadaghan na ang mga tao. Naglisod na siya. Igo-igo ra ila kwarta. Yan, inspire siya.
Maglisod na siya glakaw. Tanawan niyo sa isang bingay ni Father Rudyard na interview niya. Wa siya kaduol sa ako Na-inspire lang siya sa pagtulunan sa Ginoo. Giisa na niya si Kristo. Silang duhan nangumpisal, nagpahilog, nagpakasal. Before siya na mamatay, magpakasal siya. Pero kay bawo mo, wa man siya mamatay, she is completely healed. Karon. Grabe, no? Dili ako'y nag-interview atong pari din sa Cebu, si Father Rudyard. Si apelido Father Rudyard? Ha? Yun ting. No, sikat po na siya kay nasa vlog. Dili ako'y nag-interview. Muna nga kamungan masakiton karon, dili kinahanglan mo duol mo na ako. Maayo mo kung ayuhon mo sa Ginoo without me. Amen? Unsay buhaton ninyo karon? Use the sacramentals of the church. Katong batanon nga nitawag nako, iyang nanay di na magtindog, di na mukaon for 1 month. Naingon ang doktor, dawatan na lang, pila na lang kasimana, kantahan na siya pahulay nga dayon. Kinasakitan. Di ba? Pero gusto man jutang ma-extend pang atong nanay. Nikontak siya sa kuha. Inkodoy, tabangan ta ka. Sa father mo ari kas pilar, taga pilar man. Sa dili. So saan man nimo pagtabang nako father? Di man ka mo ari. Naamang kay pari diha. Go to your priest, receive the sacrament of confession, anointing of the sick, body of Christ. Nya dong, di man ko makaana sa inyo, halayo kayo dong. Dali ka na dong dire sa siyudad sa Tagbilaran. Akong i-bless ang imong sakra religious items, oil, water, kay abi ni mo dong powerful kay na. Inighuman og bless. Ang buhaton ni mo dong i-deliverance imong balay. Sa kinsa mo deliverance, Father? Ikaw. Kay di ko mo adto sa inyo, ha. Siya pwede di ko, Father. Nabunyagan man ka. Siya, Father. No, ikaw ra dito kay. Di na ako matabang, oy. Mutag-satag sa kong adto sa inyo, ha? Father, ari ako, Father. Father. Ang hospital ko. Kung ako nang tanduon tanan, musamot ko kadi katubo. Unsaon man ang daghan man ng inanan, empowerment, catechism, knowledge is power. Ang mong batanon wa mahadlok. Ang kanindot sa mong batanon, wa siya mahadlok. Wa siya mahadlok pag deliverance siyang balay. Wa siya mahadlok pag deliverance siyang nanay. Sa adlong Lunes makaigsunan nakadawat og sacrament of healing ang iyang nanay, kumpisal, hilog, kalawat. Kung kanang tuludong may pangayua sa pari, labaw pa na ni Father Darwin, wa ko'y kumingking ana kay siya si Kristo. Iisa nato doy si Kristo. Go to your priest. Humandoy, i-deliverance ang imong balay. Gamita ang holy and exorcised water and holy and exorcised salt. I-sprinkle. Ang holy and exorcised oil, ikuros sa mga pultahan. Ang midal, pwede butangan ni mong midal ang imong mga pultahan. Ang cross ato sa main door. Kwa atong mga lana sa albularyo dong, i-surrender, ilubong, i-renounce. Wa mahadlok ang maong batanon. Anong wa siya mahadlok? Tungod para sa iyang nanay. Ibaw mo? Kung sa inahitabo, gideliverance niya pag-adlong Martes. Pag-adlong Merkules, completely healed yung nanay until now. Nalipay mo, wala. Oy. Kinsay nag-deliverance? Dili si Father Darwin. Kinsay naghatag na dili si Father Darwin. Atong iisa si Kristo, dili si Father Darwin. Yari din naman mo isa. Ayan na magduol na koon niya. Ah? Si Kristo ang atong iisa. Yan o nakaingon mga ka-father, nagibarang ang iyang mama sa adlaw, the same day nga nitindog yang mama. Sa adlaw nga Merkules, nang gawas ang dagko nga insekto. Yung anak kadaka.
Wa sila kaila. Gisuod nilag sako. Tunga sa sako ang ilang nakulik. Mo nang gitawag barang, manggawas ang mga insekto nga wa mo kaila. Kung kaila manggapon mo, pero mga insects nang gawas. O karon completely healed. Ningon ang batanon, Father, I am the living witness of the supernatural power of God in the hands of the priest. Amen? Nalipay mo atong pakpakan ang Ginoo. Salamat. So karon, akong i-bless inyong mga amo ko lang ko question and answer bisag mo limit lang tag tulo until 10:30 ko. Tulo ka question, doon na may pangutana. Kung doon na may pangutana, ay, laing microphone, Brad. Before ko mag-bless sa inyong nalipay ba marong gabi na? Alipay na. Ang dagway, alipay na. Nalipay ba marong gabi na? God is good! All the time! Karon itong i-welcome si sister na si pangutana. Father, kanang kung nakoy anak namatay, unya kanang nag-keep bitaw, siya gigikrimit siya, niya gikip bitaw nako ang iyang ashes, gamay kan siya. Nya, ako pangutana kay doon mo giingon nga di ko no maayo. Nga mukip ko no kuan kinahanglan ko no ni isud sad kuno sa kanang iyang minteryo. Sana na po kung isudlan ba may akong tanya. Okay ra pag i-keep ni or ako i-surrender. Una, ato nang ilubong jud ato sa lubnganan niya, ha? Ang iyang abog. Ato ipailaw na jud na siya sementeryo, ha? Unya, ay na mo ka-attach sa ilaha kay di kita'y tag-iya sa imong anak, ha? Unya, isurrender siya sa Ginoo. Gipiyal ra siya nimo. Bisan kita dili tag-iya sa atong kinabuhi. Unang ato silang ibutang ato sa angay nila nga butanganan. Mao nang minteryo. Okay? So, ilubong to yung abog. Dito sa minteryo dyan nato ibutang. Nya kaduha, ay mo kaguol. Banhawon tang tanan sa Ginoo. Amen? God bless niya. Condolence sa nga si mong anak. Sa nga si mong anak? Aran. Pila edad? Oy, bago. O saan matya niya? Ako i-appeal sa kong misa, ha? Padayon sa pagmisa. Pamisan niya, ha? Niya itong itugyan ang itong mga mahal sa kinabuhi ngadto sa Ginoo. Amen? O niya ang makatabang nila ang pag-ampo. Labi na ito mga lulo nga lulos ito mga lulo nga di na ito i-appeal. Yung moro ba nagtanom sa itong kalubihan? Yung sino taglugi? So every time, ato silang handumon ang tanang mga, ay inyong mga habak, isurrender ha. Magsuroy sila karon. Susunod mangutana. Doon lang muna ko, patong mangutana. Ikaw day, mangutana ka? Ha? Dali. Mangutana ka? Dili. Mag-picture. Dali, sis. Mayong gabi, Padre. Akong pangutana, Padre, among tubig nga dais ka mayra. Ya, pwede makatok ang asin kami mo butang. Okay, so kung pananglitan mahurutan namong tubig, Padre, niya katong asin nga imong gi-bless. Pwede ba to kami ra butang sa amo? Okay. Sa tubig. So salamat kayo. Kung mahurot ko ilang tubig, pwede ba ilang ibutang ang asin? Mahimo na siyang holy and exercise water. Dili. Magpa-bless mo sa inyong pari. Magpa-bless. Example, tubig. Nahurot inyong tubig. Yan yung asin, inyong itong holy and exercise salt, yun na bless, ninyo na pong ibutang sa tubig nga wa ma-bless. Dili kinahanglan. Magpa-bless mog usab sa inyong pari. Tanang pari maka-bless. Ug mao nay kamatuoran. Dito sa Diocese of Tagbilaran, mao ni among kanabitong mag-ambahan, likod sa mambahan, doon na nay blessing of all religious items. Apil ang oil, apil ang salt. Amen? Tibok Diocese of Tagbilaran na.
So daghan na pong pari ron mo bless. Okay? Ikaw sis, ikaw sunod, ikaw sunod. Ako'y kalibutan. Okay na niya. Okay. Kini? Henry. Okay ra na basta way ang cross nga way Kristo, okay ra. Okay ra way Indri. Okay? Ang cross nga way pero nay lawas ni Kristo kinahanglan na Indri ha. Ya dili po double-sided nga cross. Nang bali-bali nga cross bitaw. Usa ra jud. Di back to back nga cross. Sunod. Dara. Sunod ikaw. Okay ra ba? Isay sunod. Dara. Sunod ikaw. Daghanan day pungutanan nyo, no? Direct to the point lang ha. Sige. May gabi na ng tanan, no? Ako din si Eva Bobier. Diri akong pangutan na. Sige. Taga-ubay ko niya. Akong tatay to sa ubay. Pwede ba ko makadeliverance nga niya? Amang kusming lanilya, diri. Kalabuli ko. Ang imong tatay imong i-deliverance. Oo, taga-ubay niya. Amo ang area is infested yun siya, diri ba? Pwede ba ko makadeliverance nga? Ang imong tatay mo itudlo eh. Okay. Mas the best ang tatay may mag-deliverance. Nya last resort na ang mga anak kung white ang tatay dili sad open. Mas itudloi inyong tatay kay ang tatay jud dunay natural authority over their property, over their family members. Okay? Thank you, ka. Thank you kay Drehan. Father Day kinahanglan deliverance, Father. Kung ang Tatay Day kinahanglan deliverance. Kato ako follow up lang. Kung ang Father Day kinahanglan deliverance. Ang imong papa mo'y kinahanglan Example. i-deliverance. Pwede imong nanay tudloan. Okay. Nyawa na jud ang dunay knowledge. Pwede ang superiority naa na sa knowledge. So kung doon na kay knowledge, mo nang imong ipaambit ngadto sa imong pamilya. Yan labi maayo matudloan ang tatay ug nanay. Okay? Second question. Kini ako lang gisunod Ah, ba? sige. Father, kanang daghan bitaw kay kog oil from Holy Land, like myrrh, frankincense, unsa pa na. Pwede na magamit kay although Pwede ito dili siya i-bless. Pwede Pwede ito. ito i-bless. Paglinya lang mo. Sunod siya. Ipaduolin yung baba sa microphone. Good evening, Father. Kanang first time na mo appeal o kay nani Father Baden, ang naka-inform na mo sa nice. Ningon ra siya nga ang ipa-bless daw rock salt, basta rock salt lang daw, then nagpanik ni ganina kay ang napalit na mo iodized rock salt, which Rock is salt and iodize. pero wala namang ko Ito na i-bless. Ito na i-bless. i-bless. Rock salt and Thank you, iodize. Father. Dual. Good evening, Father. Kanang nainaghatag na ako, Father, mga brothers, ako ang bana niya. Kanang double cross, talikod niya, luminos, nindot yung kayo. Sukad nga ako itong nagamit, mura ako, gubot among kanang pamuyo. Nagikan mi sa happy nga family. Ako ginabay, pero kung saan bang surrender nga ako na bang ginabay? Akong kato, basta double-sided cross, dili to maayo, ilubong lang siya. Yung ginabay yun naman. Oh, i-renounce lang tog appeal. Ang mga double-sided cross, gikan na sa mga anting-antingan. Ha? Yun nga ako pag yung amahan, Gikan si mong tatay? dili natag sa igsoon sa akong brother, pero nga akong amahan, kamatngon gud migon sa siya, mo to giyawan sa akong inahan, patay na sila. Kanang butan gud siya nga amahan, pero kung pinuangan, kabalo gud siya mo, parang, diyan ko ang pusil di makabuto niya, mutagot sa pusti di sa makita. Oh, nalagi, na orasyon. Nahimo siyang kuan kanang Tagulilong. protector sa mayor sa Davao, No. sa kuan. Mga occult. Wala nga, Unsay buhaton ako? mag-renounce mo, i-appeal niyo sa kumpisal ang occult involvement sa inyong ginikanan. Ang superstitious belief na to, i-appeal og kumpisal. Unya katong, akong gigon ninyo punto per punto stuff nga prayer, mo to inyo i-follow after practicing cares. Okay? Mas nindot tibok pamilya. Ayaw kagool, ayaw kahadlok. God bless. God is with us. Sunod. Kanang gabi, Father,
kanang mangutana ko about sa kanang paranormal, Father ba? Kanang paranormal, mga meditation, kanang mga spiritual nga mga tao ba? Unsay angay nga Buhaton. buhaton. Likayi sila, mga espiritista, likayi. Igagilitgut-gutan sila sa Ginoo. Nana sa Deuteronomio 10:18. Mga magician, mga espiritista, makikstorya mga espirito. Dulumtanan sa Ginoo na tanan. Okay? Kay kanang meditation ba, Father? Apil po nang meditate. Faith healer, albularyo, apil. Apil sila sa divination, sis. Nya unsay gisulti si man, all forms of divination are to be rejected. Sa may Bisayag rejected. Isalikway, dili duulan. Oh, pati ang kanang naay third eye, Father. Kung naay third eye, pwede na i-close. Kung ang third eye 24/7, kung ang imong third eye ha, 24/7. Bisag nakas simbahan makakita ka, walking possessed ng tawhana. Daghan kay ako ra na nabasa ni Father Sikia, sa din ha? Kung saan pag-close, ba na mo duol ta sa team diri sa Akodi? Natay team din sa Akodi sa Cebu, pangutan mo sa inyong pari, na ay daghang team ni Monsignor Quintanar, mutabang ninyo. Kaya kung di pa mo ma-entertain tungod sa kadaghan, kailangan sa Divine Mercy sa Garing, o sana sa ilang lugar dito, ni Monsignor Quintanar. Kung nakapalit mo sa libro, Deliverance Handbook, naa dito sa page 204, ang closing the occult third eye. Balik-balik lang. Kung gabi ang third eye nimo, na 24/7 makakita, magkurog ka. Di ka katiwas, ana. Iyon ana ka-powerful ang persa si man. Pero balik-balik lang, Jod. Mag-deliverance ang family, dakog tabang jud ang family kung dunay knowledge. Okay, Father. Amen. Sige, amen. Si Ate Ima Bouvier na dire, yang gi-deliverance yang bana perti mang react. Grabe no? Oh, ni-share ba siya kanina? Naka-share si Ate Iba? Ganina? So, mangutana mo tanan? Sige, abay 10 minutes. Direct to the point. Sige. Good evening, Father. Ako lang i-renounce, Father, nga nag-practice ko ng card reading. Apil. Oh. Tapos, natinood man, Father, kuyawan ko kay Major na ang nahitabo. Sa akong card reading, hinatag na sa among silingan, nga born again, niya bawal day sa ilahang apart. So, around 5 years ago, kanang nag-practice ko, kay gihatag man niya. So, ako lang gitry, isip, duwa-duwa. I don't mean anything about it. Ang ako lang ma-practice. So, gi-apply na ko sa akong mga pagumangkon na tinuod. More on tanan, Father, na tinuod. Munang gikuyawan ko kay pag-reading na ko, nga na may tabo, nagsunod-sunod kamatay. So, pwede na akong hadlo ka, akong gitad-tad ang card, kay dili na ko kay murag. Apil na siya sa divination, ha? Hadlok na ko. Apil na siya. So, ako rin ang i-renounce ang ta nimo. Very good. Ang bato nimo di ta karon magkuan kay na may uban mang react. Mao na nga kining bato nimo duol ka sa Akodi with a group of Monsignor Quintanar dinhi sa Archdiocese sa Cebu, ha? Monsignor Quintanar. Unya daghan kay siya team diri. Kunang coordinate mo sa inyong mga parish priest para makakontak mo sa office ni Monsignor Quintanar. Okay? Okay. All is well. For the meantime, gamitan ko yung punto per punto staff nga prayer, deliverance prayer. Okay? Okay. Thank you, All Father. is well. Sunod. Father, good evening. Kanang ang akong pangutana, Father, about sa third eye gyapon sa akong anak. Ang worst lang kay that time, kanang nakita na siya migdugo nga ni agas yang may liog, Father, and she didn't know nga naay dugo. Mo to pag naog niya, amo siyang nakita nga anong naidugo imong liog atin siya, wa ko kabalo. Among gi-check ug na ba siya kanang scratch, wala sad, Father. Nya daghan na gyud siyang mga scenario nga makakita sa school, sa province and anywhere. Nya murag kanang usahay ba kanang iyang feeling kay bugat nga di siya mopadayon. Munang open and psychic ability. Ang laing term ng psychic ability, third eye. Third eye. Tungod na sa mga pagdulog albularyo, ma-open yung third eye.
Okay? Sensitive na siya sa spirits. Unclean spirits. Muna mamugat sila. Munang kontakapon mo ni Monsignor Quintanar ha? O sa iyang team. Sa Akudi. Okay? So, ka nagtrabaho sa Monsignor Quintanar. Pamatihan ninyo ang mga tubag ni Father kay murag daghan ra mo pangutana nga po pareha og problema para madali ta kay gamay na lang atong oras, okay? May gabi, Father, ang akong ikuan, kana ba mga rosaryuhan niya, nga putol na, mga revolto nga wala nagkuan, asa i-surrender? Pwede ilubong. Ilubong sa lugar nga di matamakan. Okay? Direct to the point lang ha. Pader. Ako Pader, kaduha ko nabunyagan, Pader. Kaduha ko nabunyagan ba? Kay sa lahat, nabunyagan. Kaduha ko nabunyag, kay ngano, kay ang istorya guys, wala ko sa Manila ko nabunyagan, pero kay natawo mo ko sa Manila, then ang naunaybuan late na ba nga, nabunyagan ko sa probinsya sa South, then ang problema na ko ani is, ang katong nabunyag ba na ko is, bawa na akong pari, nga na siya, labay to siya kalibin, Pader. Di ba na siya ako impact sa akong pagkatao? Na siya, di ba ako impact sa akong pagkatao? Ang pagbunyag na ako sa sa kapare ko no, pare, nga doon ay kalipin. O niya, nagbunyag niya, di ba ka mapiktuhan? Manin pa katanan ni mo? Ang tubag, dili ka mapiktuhan. Kaya ang sacrament, ang sacrament, effective siya not because of the priest. Effective siya because of Christ. Muna gitawag, ex opera operato. Ang pagbisa sa pare, nga example, bugoy nga pare, i-compare nimo ang misa ni Padre Pio, the same ra ang misa nila. The same ra ang kabalaan. Mosad ang nagbunyag nimo, bro, the same ra. Si Kristo nagbunyag nimo. Instrumento ra ang pare. Effective ang sacrament dili tungod sa pare, tungod ni Kristo. God bless, bro. May gabi, Father, gikan pa kami sa Leyte, akong pamilya, ako lang gidangan. Gikan sa? Leyte. Leyte? Yes. Wow! Nanay na ambot taga Leyte. Di ko pamilya akong gida. Bali, di man ko kasold sa punto por punto, Father, follower ko ana. Nalang ko ikuan sa imo kay na naman minyari mga tana jud ko. Kanang sa among balay, Father, pa, kami nga namuyo, di ta jud nimo tuan ang mga patotoo. Kaso lang akong ugangan, hilig jud sa mga ingana. So iyang night time nga nagkasakit akong mga anak. So ilang paduguan na among balay. So akong pangutana, Father, unsay ipiktuan na sa mga pamilya nga namuyuan ng balaya nga kami wala man mimutuan ng mga patuto pero Kamoy tag-iya sa balay? Oo. Unay katikay siya kay mo lagi na gamito nimong Mateo 15:9 nga kawang atong pagsimba nay kung magpabilin pa ta sa pagtulunan sa to katigulangan. Unang bato nimo ikatikay siya. Kay una na siya gikuan, Father, pero di jud mo tuo sa mo. Sagdi lang. Duwa man tay control niya. So padayon na mo sa pag-break sa seal and consecration mo ng deliverance. Sa deliverance, na dito breaking the seal and consecration. Padayon lang sa pag-break, wa man tay control sa imo ng ugangan. Wala imong cross. Iampo lang kanunay. Padayon nag-ampo for enlightenment and guidance sa iya. Sige, Father. Thank God you. bless. Salamat sa imong pag-ari. Gikag late. Father, may gabi, lanaha, Father, ba, kang pinangayo ni ako pagbuntag sa akong dakugos, kang di ka ninipad, ani Sir Nelson sa Talisay, kay namasin ko, ga ako'y tambal sa kaning katulkat, Paduol na kaning katul na ko, dire, og sa akong bana, nga kansiros iyang mata, day akong bana pa, day kanang, ang last na kumpisal, 1998, pagkasal na mo, day hantod, karon siya kumpisal, then karong ako kan makadeliverance ako sa amo kaya mong pamilya gubot kayo. Then kani siya pwede ba nako isurrender? Lana gikan ni Sir Nelson sa Talisay siya day ako nipalit ko lana nimo. Ini siya gikag albularyo. Mao siguro Sir Nelson sa isurrender ni nay. Kana si pare na? Pare. Sir Nelson murag iyang pare ba na? Ang iyang kuan San Miguel iyang di ba pare na dili. San Miguel iyang so dili maka-bless ang laygo ha og oil. Ang pare ra. Okay? So ang atong ipa-bless nga oil dili gikan sa mga dili pare. Ang pare ra
only the priest can bless. Maka-deliveran ko Okay. sa mo, Father. Ni Oo. kahit kog libro jud nimo og Pwede lain masad. Okay. Basta, practice ka. O cares. Okay? Gamita tong prayer sa simbahan. Ang gamito na to ang sacramentals of the church and the sacraments of Christ. May itong duulon. God bless na na Ang kuan Father, ang gray na mo nga santo ninyo Father kay amo lang gilisan og puwa nga sinin na okay ra na Father or dapat siya na nako i-surrender sa simbahan. Santo Niño di Suerte. Oo, mara ka na. Ang Santo Niño di Suerte, green ba na, ilisan ninyo puwa. Kinahanglan i-dispose jud siya. Ganuman, ang intention sa naggama may mo prevail. Ang intention nila is superstitious belief. Mo nang kinahanglan ilubong siya, sis. Lubong or ihatag lang sa simbahan? Ayaw na ihatag. Ikaw na ilubong. Kaya mapuno na. Murag basurahan ng simbahan. Okay. Kamo na ilubong sa mga superstitious nga Santo Niño. Nga dunay lucky charm. Yung mga coin bitaw. Ayan yung sa parokya. Kamo na mismo ilubong sa inyong anang dapit sa inyong property na lang. Ilubong. Kanaan na siya ikuan Father, prayer Father before ilubong. O pwede tong deliverance prayer punto per punto, i-break mo ang seal. Katong deliverance prayer, magamit to ninyo sa punto per punto staff before ninyo ilubong mo to inyong i-pray. Okay, thank But you before Father. that, practice cares. Okay, go Thank to you, your Father. please. Maying gabi, Father. Ako po na sa unang bata po, Father, wala ko'y kusog ba, dali kay ko matumba, nang agakon ko sa kong mama ug papa. Nya na nakatambag sa mama ug papa nga isimba ang imong anak sa duol nga birhen sa imong birthday. So November akong birthday Father 20, so musimba ko sa birhen sa Santa Catalina de Alejandria. Bisan layo ako dyan na doon sa Dumaguete nya karon sinara ko sa Cebu, usay mo ato jud Dumaguete para lang musimba sa Santa Catalina de Alejandria kay mo panaad sa akong mama. Kisa may nagdaan na? Ang albularyo? Dili, Father. Akong mama miniyon nga isimba na siya sa dool sa birthday nga berhin. Mo na yung gito. Muna akong gibuhat pa din niya. After ato, Father, nawala murag nana mo ko'y kusog murag sukod ato. Sige na jog simba bahalag layo ako jud atoon, Father. Akong pangutaan na, Father. Tuo ba kini or unsa ni sa, Father? Una, naman tayo devotion. Yes. Unya nakaligo na si mong pagtuo will and good. Yes. Naayom pero bisan asa makahimo tag devotion ha. Everywhere ang imong atuon naarapod sa imong parokya. Okay? Kung di ko kaya nimo, di kinanglan obliged ka mo adto. Kay Ginoo is everywhere. Okay? Kung giayo ka tungod na sa imong pagtuo, ang atong pagtuo makaayo. Wala mingon si Kristo na ayo ka tungod sa imong dili sa imong tuo-tuo. Kung dili sa imong pagtuo. God bless, bro. Wait, Siya ipangutan. Father, muas lang ko. Father, inborn man gud niya og sakit, epilepsy. Sa una, sige lang ko sakit. Nya, na ako'y tambal, walay kaayuhan gud. Nya, usahay, mablangko ko, di ko makadungog mo. Dako kong tingog. Then, inika ko, usahay, wak kasabot, di ko makadungog. Ya, pag ganina ni, untayan, pag munil ko simbahan mo, puro ka kung tuhoy, akong doon ka, Very good. kung doon ka tuhod mo, Ayaw kagol tabangan ka na mo, manang duulan ninyo, ako didiri ha, Monsignor Quintanar. Nga to, no? Mas sige. Sige. Pero mas nindot ang imong mama ma-empower dako kay nag-impact kay ang prayer of deliverance. Daghan kay mga kuan dire. Ang prayer of deliverance dili lang para sa nayawaan ha, pwede siya magamit sa mga sakit nga maglisod ta og diagnose. Di na ako
God bless, Inday. God bless. Padre, good afternoon. Good evening. Kanang mutan ako ba kanang akong kanang balay na ko sakyan na bisingan sa una sa kanang mga padugo gani. Pero nabisingan po siya sa pari. Kung saan ba mamagyan na Padre. Pero ako na po siya na deliverance. Kung saan man nasakto itong gibuhat Padre nga atong akong gibuhat. Sakto ba to? Ang buhaton nimo, Brad. Di ba nini ha? Basta mag-bless ka, sample pari mag-bless. O usa ka sakyanan, inya ipaduguan ng daan. Kinahanglan, ang dapat waton sa pari, i-break sa niya daan ang seal and consecration. Padugo, pagkatong padugo. Kinahanglan, i-break sa niya ang seal and consecration sa padugo. Una niya i-bless. Kaya kung di gani niya ma-break ang seal and consecration sa padugo, useless ang blessing sa pari. So, sa ibahato ninyo, kung panalitan ng pari, wa siya knowledge sa deliverance, ang tag-iya sa balay, maoy mo break sa seal and consecration. Asa man ang break and seal and consecration? Naana sa hanay sa deliverance prayer nga gi-post nako sa punto per punto staff. Okay? I-appeal po nimo kumpisal. Against na sa first commandment. Yang Diyos ra ang atong daigon o himayaon, dili ang mga Diyos-Diyos. Mao na may mga Diyos-Diyos ron. Modern nga Diyos-Diyos. Okay? Mayang gabi, Father Darwin Gitgano kanang ang akong pangutana kanang mga color green nga rosary ba dili na mayo kanang musika. Ang kanang musika nga kanang rosary? Illuminati. Unsa may imong pangutana? Kanang dagan man moingon na nga ayaw paggamit anang rosaryon nga color green og labi na ng musika. Naay satanic rosary mga luminous. Kunay bantayan lang. Ang luminous nga satanic rosary, ang iyang cross, sa likod sa cross ni Kristo dunay has. Na dunay mga adlaw sa four corners. Why indre? Pero kung nay indre, okay ra na siya, Brad. Bisag luminous. Okay? Thank you, Father. God bless. God bless. Mga tanong ko, Father ba? Okay. Regarding Last na lang mo. Regarding sa law of attraction and manifestation of the universe, kay dagan man sa like sa age na ko parehas mo tuo man ana niya. When nasa ko kay lang mo ingon nga ani kon nga ilang professor ba he advocate sa na sa ilaha na is it worth it to believe or not? Una, basta di ka sure, labi na wag itudlo sa simbahan, iparenounce gani ang non-Catholic belief, non-Catholic practices. Oh, basta wa gi-promote sa simbahan ay appeal na to renounce para safety ta. Okay? Sunod. Father, mayong gabi. Kanang paano mag-request sa kanang magpa-deliverance? Magpa-deliverance ka? Opo. Oh. Process. Unsa? Process. Unsa ang process sa deliverance? Yes po. Una, bato ka pun ka sa ako di. Dahil lamang senior kita na kisay na mga team niya, napo deres, ang mga team niya. Asa pa? Asa na? Una sa Divine Mercy, sa pangayon lang mo contact number ni Monsignor ha. Asa, Father? Doon mo sa inyong pare. Pare. O saan pag-contact ang office ni Monsignor Quintanar? Amor Senior? Monsignor Quintanar. Pintanan. Okay? Okay. Then, Father, kanang everyday, nag-dream ko bad spirit. No. Kailangan mo dool ka nila ha. Maduol ko. Kaya for the meantime, nga di ka kadool nila tungod siguro sa taas ng process, gamita sa tong prayer of deliverance nga naa, mag-stop deliverance ka. Nasa punto per punto staff, deliverance prayer, punto per punto staff nga Facebook page. Facebook page? Oo. Punto per punto staff, gipina ko. Oo. Okay? Okay. Muadto po sa among pare din, si Amor Senior. Monsignor Quintanar. Close ta ron? Oy, ko to 11 na dito, no? Sige. Check ako Father spiritual kanang morning attack corporate morning attack. Ako prayerful kay ko mag-sarili ko
mag-confess and to go to mass together with my family. Yeah, Father kahon kay brother. Deliverance ka. Sa deliverance ka. Punto per punto stop. Ha? All is well. Oo, kabo aron pa. Ayaw na din na tamo interpret. Unya, mag-bless na ko. Oh. Kay, atay bless sa inyong mga, anak lang mo sa inyong mutangan. Nya kutob ra bata, alas 11 diri. Nya pasensya na kayo ha. Nya i-share ninyo inyong nakatunan karon ha. Sige, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. The blessing of salt. You, creature of salt, I purge of evil with the living God, by the true God, and by the holy God, by the God who ordered you, through Eliseus the prophet, to be cast into water, to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt, for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may pantasam and wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him, who shall come to judge the living and the dead in the world by fire. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would dine your goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all who use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness, and a salt from evil spirit through Christ our Lord. Ang inyong asin, holy and exorcised salt. Gamay lang kaayo. Ningon diri sa ritual sa simbahan. Paminaw mo ha? Nako, nirely sa ritual sa simbahan, dili sa kong kagalingon. Ningon din ni, be thou purified salt for the health of believers, for the health of the believers, giving soundness of body and soul to all who use you. Kisay una ni gamit ini, by the God who ordered you through Prophet Eliseo. Si Prophet Eliseo may unang ni gamit ini. Yan o, nana sa 2 Kings chapter 2 verse 19. Gi-curse, gi-poison ang sapa.
og ang nanginom na nga sakit ug nangamatay pa jud. Ipada sa Ginoo si Prophet Eliseo, nag-bless yag salt, ordinary ra nga salt, og iyang gisprinkle na ulian sa poison ang sapa. Against poison and curses. Kinsay ni gamit si Prophet Eliseo. Masabay, gingon sa ritual dinhi. Almighty blessing God, humbly we implore your boundless mercy that you would deign of your goodness to bless and sanctify this creature salt, which you have given for the use of mankind. Para asa de ay? Nasa gisulti simbahan? For the use of... Para natutanan di ay. Nalipay mo? Pwede ninyo ibutang ang inyong salt sa inyong four corners sa inyong balay. It is physical and spiritual protection. Ug mauna ang naa sa ritual sa simbahan. Amen? Pasensya na lang mo kay daghang wa kasabot niini, pero nakasabot ra pug ko nila. Dugang pa pagpasabot nato sa atong kaparian ug sa katawhan sa Dios. Nalipay ba marong gabi una? Sunod na to i-bless. Ang inyong salt, it is more than holy salt. It is holy and exercise salt. Dito ko sa Dipulog, na siya ang pari dito, nag-bless siya hog salt. Naluwas yung parokyano ng gahi ang baba ni Lakjo. Gipakaon lag holy and exercise salt. Ni suka pag-ayo. Og naulian. Ingon ang pari, Father, ang ordinaryo salt, nakaluwas lagi og nasakit. Grabe no? Nalipay mo wala? Si Father Ray sa Diocese of Dipolog. No? Karon, isunod na to ang pag-bless sa inyong tubig. I-open yung tubig. The blessing of water. Our help is in the name of the Lord. You creature of salt, I purge of evil by the living God, by the true God, and by the holy God. That you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fully angels by the power of the selfsame Jesus Christ our Lord, who shall come to judge the living and the dead in the world by far. O God, who for man's salvation does dispense wondrous mysteries with efficacious sign of water, hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element which we consecrate with manifold purifications. Let us creatures serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, let cleanse and delivered from harm. Let such homes enjoy a spirit of goodness and an air of tranquility, freed from painful and needy snares. By the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that world in be banished, so that he may possess the well-being they seek, in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sagulin niyo salt inyong tubig. The Lord be with you. Author of invincible strength and King of unconquerable empire, ever the glorious triumphant one, who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of the neighboring enemy, who valiantly potent down hostile influences, prostrate and fearsome, we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with a due your sweetness, wherever it is sprinkled in your name. May devilish infection cease, venomous terror be driven afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us, as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Tanan yung tubig, holy and exercise water. Tanan ninyong sacramentals after sa blessing, basta na ma-possess, init kay na nila. Sa yun na kay pag-determine kung ang tao possess or dili, mapasok sila sa tubig.
Di ba mabugnawan unta na? Pwede. Pwede, no? O niya, ang inyong salt, pwede niya na isagol sa inyong imnunon. Holy and exercise. Saon ninyo ang holy and exercise water, sprinkle ninyo. Paminawan ninyo ang ritual. Whatsoever, let this creature serve you in expelling demons. Sabi no? And curing diseases. Plural. Pag-sprinkle nimo, nasa ritual. Dili na ako. It is the ritual of the church. Grabe no? I-sprinkle nimo padung kamatog. Unya, daghan kay kog experience. Abi ninyo sa Minister of Exorcism, mga paso sila magpakiluoy sa exorcist. Darwin, ayaw namin sa bligi ang imong tubig. Nganong init man ang tubig nimo, Darwin. We will now go, Darwin. Ako lang dyan pasirita ng mga yawa sa huli and exercise water. No? Matorture sila. Grabe, no? Ako nang atong balay na torture ang mga anak ninyo, giharas sa demonyo, sa obsession, sa huna-huna o sa kasing-kasing, gamitan ninyong holy and exercise water. Amen? Mulid ang sacramentals, kini sacramentals, mulid ni siya nato sa sacrament. The source of grace, instituted by the church, by Christ. Sunod, ang olive oil. Masig i-appeal po ninyong BB oil. Why appeal lang BB oil o efficacent oil? Inyong tambal sa diabetes, wanay appeal. Wanay appeal sa ritual. Olive oil. Pwede na di-open ang oil. Okay? Ato lang i-open ang tubig, kaya ito bang sagulan og salt. Okay? The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil, I cast out the demon from you, by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that they contain. Let the Osiris power the devil's legions and all Satan's attacks, and inclination. It is paled and driven afar from this creature oil, let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, the name of Jesus Christ, the Son of the Lord, the power of the Holy Spirit, the advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ our Lord, who is coming to judge both the living and the dead, and the world by far. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service of acknowledge, may it please you to regard privilege less, and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You ordain it for anointing the sick, so that when they're made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who will use this oil, which are blessing your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy. Let it be a means of averting any kind of adversity from man, made in your image and redeemed with precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of ancient serpent through Christ our Lord. Ang inyong oil, holy and exorcise oil, because of the prayer of the church. Amen? Grabe kayong gahom sa simbahan. Gahom sa ang iyang Yahweh, Yahweh gikan sa langit ug sa pagbadbad gikan ni Kristo. Amen? Karon, ang holy and exorcise oil, ikuros ninyo sa inyong senses. Mag-consecrate ko sa inyong senses niya after sa blessing, before ta mamauli. Pakapinan ako ninyo. Kung palit po ginamos, doon na may pakapin una. Tinoo, dili. Ikuros sa inyong senses, gamitan ninyo, pwede ninyo dadon, bisan asa, labi mag-travel mo. Grabe kayo ang mga, abi ninyo nga nung grabe appreciation ako sa sacramentals, eyewitness ko. Nga nung daghan ro mga tao, kay kining mga tauhan nga niya din karon, naka-experience na sila sa akong gisulti kaninyo. Amen! Mo nang dubli ang mga tao. Oh, pati naghanang tao, nagtindog. Pila na nakaura sila nagtindog. Dako kay nang merito ng mga nang nindog ron, no? Ang naglingkod, katunga ra. Bitaw. Sunod, atong i-bless inyong tanang religious items. Incense, frankincense, candles, bells, rosaries, Benedictine cross, Benedictine middles,
sacred icons of God, sacred images of all the saints nga nasa inyong kamot. All scapulars, handbook, general blessing ang sunod. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the church. Grant now in your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on all the religious items that will enhance use in the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Then that through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May all these religious items mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless and able to harm the your peace and people. To whomever these are used in the exercise of the ministry, wherever it is kept, may unclean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. In the exercise of the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, may Jesus Christ be glorified forever and ever. Tanan ninyong religious items, holy and exorcise sacramentals. Dunay satanista ni duol na mo, amo rang ipahikap sa cross, nagi-bless sa ritual sa simbahan. Ang maong satanista na paso, iyang gilabay ang among cross. Grabe no? Nalipay mo wala? Kung doon ay masakiton, i-share ninyo ang inyong sacramentals. Ang inyong nadungog sa ako live, nadungog sa ako mga talk, basta oppression, iyan ang ayon. Basta oppression. Pero natural, asa ta dool? Sa atong mga doktor. So karon atong ako i-consecrate inyong mga senses, gamitan ninyong holy and exorcise oil. Kung wa mo'y oil, ang inyo lang tubig. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sabat mo na ako. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, all my amulets from faith healers, all my ancestors who are connected to occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, amulets from faith healers, my ancestors who are connected to occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, amulets from faith healers, my ancestors who are connected to occult practitioners and rituals, all the non-Catholic beliefs, all the non-Catholic practices. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. I consecrate my life to the Sacred Heart of Jesus. I consecrate my life to the Immaculate Heart of Mary. I seal, I signed, and protected to the most precious blood of Jesus Christ.
Amen. Ito ko inyong ulo. You do I implore the Holy Lord, Father Almighty, Eternal God, help your servants who wander in uncertainty and doubts to the night of this world, that they may be shown the way of truth and the knowledge of you. Open unto them the eyes of the heart, the better to acknowledge you as the one God, the Father in the Son in the Father, together with the Holy Spirit, and may they deserve to enjoy the fruit of this covenant now and forever, through Christ our Lord. Karon gamitan ninyong holy and exercise water or oil, ikuros sa inyong mga senses. I consecrate your forehead that you may accept the cross of the Lord. Kuros sa inyong agtang using the oil or water. I consecrate your ears that you may hearken the divine precepts, ang inyong mga dalunggan. I consecrate your eyes that you may see the grandeur of God, ang atong mga mata. I consecrate your nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ, ang atong ilong. I consecrate your mouth that you may utter the words of life, ang atong mga baba. I consecrate your chest that you may believe in God, ato dughan. I consecrate your shoulders that you may take upon the yoke of His service, ang atong abaga. I consecrate your hands that you may work to glorify His holy name, atong mga kamot. I consecrate your feet that you may walk in His ways, ang atong mga tiil. I consecrate your whole being in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, that you may have life everlasting, you may live forever and ever. Receive the salt of wisdom, may it be unto you a sign of reconciliation unto life everlasting. Kaon mo gamay nga salt. Kaon mo gamay nga salt. In the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon you. In the name of Jesus, I break all curses sent against you and all spells around you. In the name of Jesus, I break any unholy ties, links, and bandages between you and all adversaries and spirits. In the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God, and through His most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind, and cast out all the spirit of obsession, spirit of infestation, spirit of obsession, spirit of unclean one, spirit of different illnesses. I command you to depart from them and fill them with your presence, love, healing, and consolation. Ang oil, ipahid sa inyong parte sa inyong lawas nga doon ay gibati. Amen? Katapusan, mga pinangga nga mga igsuon, gamitan ninyo ang sacramental sa simbahan, ma-amaze mong tanan. The same with my amazement sa sacramental. Nalipay ba mo ron? O danatay mission karon. Ang inyong nakatunan, inyong ipaambit bisan lang sa atong pamilya. Amen? The Lord be with you. The Almighty God bless you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Daghang salamat. Kinadaghanang salamat. Ogway sa payan. God bless.